Dili tanan paliton para ni sa Ginoo. Kwarta dagan sa kalibotan, mao'y gipangita sa kadaganan. Adlaw gabi maning muha, bisan kalag malimtan na. Wata makatabang o utuot, apan dili siya Ginoo. Kung kwarta ang maghari, ang kasing-kasing mawag tangyod. Kwarta dili kaluwasan, dili siya tubag sa tanan. Si Jesus ra ang dalan sa kinabuhi nga walay katapusan. Kwarta mo agira, Mawala ra, mahurot ra. apan ang gugma sa Dios magpabilin hangtod sa hangtod na. Daghan na biktima sa kwarta, sugal, limbong ug bakak pa. Tungod sa ganansya nga sayop, pamilya ug konsensya nalaglag. Ayaw itugyan ng kinabuhi sa papel nga masunog ra. Mas bililhon ang kaluwasan kaysa bahandi nga malata. Kwarta dili kaluwasan, dili siya tubag sa tanan. Si Jesus ra ang dalan sa kinabuhi nga walay katapusan. Kwarta mo agira, Mawala ra, mahurot ra. Apan ang gugma sa Dios magpabilin hangtod sa hangtod na. Kwarta, kwarta, unsa ka, alagad ra ka. Dili amo ha, kung naa ka, salamat Ginoo. Kung wala ka, salig gihapon ko. dili ko paliton sa kalibutan. Kay si Kristo akong bahandi, mas dato ko sa grasya, bisan bulsa walay sulot karon. Hey! Dili kwarta, si Kristo, tunay nga bahandi, kaluwasan sa kalag ko. Kwarta gamit ra sa kinabuhi, apan dili sentro sa kasing-kasing. Si Jesus ang among piliyon, kay siyang tinuod nga bahandi. Kwarta mo agira, Apan ang Diyos magpabilin